Maayong adlaw mga tigpaminaw. Kamo nagapaminaw sa atong programa Tambag ni DJ. Diin atong pagahisgutan ang inyong mga suliran ug hatagag tambag kung unsay labing maayong buhaton. Karong adlaw atong pagabasahon ang usa ka sulat nga naghisgot mahitungod sa usa ka estudyante nga naglisod sa pagbalanse sa iyang panahon isip usa ka graduating student ug pangulo sa Supreme Student Learner Government. Paminawa ug subaybayi kami sa iyang istorya. Maayong adlaw, DJ Chris. Tawgalan ko sa pangalang Ella. Usa ko ka graduating student ug sa kasamtangan ako ang presidente sa among Supreme Secondary Learner Government. Dili lalim ang among sitwasyon isip mga estudyante. Apan mas nagkabugat ang akong gibati tungod sa daghan akong responsibilidad. Wala nakamang ka sa tong search paper. Diday na naman ko. Kabalo ko Mika, pero unsaon man ako, dili ko gusto nga mapasagdan ang akong responsibilidad isip presidente. Wala anak, nganong murag wala man kay gana mukaon. Sige lang man kag hunahuna. Hay, kapoy lang gyud ma. Dagan kayong buhatonon sa eskwelahan ug sa SSLG oy. Dili ko kasabot kung unsaon ako pag-manage akong oras. Anak, kinahanglan nimo magpahulay usab. Kung padayon nimo pugson imong kaugalingon, mahimo kang masakit. Sige lang ma, mahuman ra lagi ni tanan. Kani ang akong sitwasyon karon, DJ. Nag-atubang ko sa usa ka dilimat tali sa akong akademiko ug akong liderato isip presidente sa SSLG. Wala ko kahibalo kung unsa ang mas angayan kung hatagan og prioridad ug unsaon ako pagbalansi ang duha. Hinaot nga matabangan ko ninyo sa akong sitwasyon. Salamat Ella sa imong pagsalig sa among programa. Ang imong kasinatian usa ka panghitabo nga kasagaran mahitabo sa daghang estudyante nga adunay dagkong responsibilidad. Apan ayaw ka balaka kay adunay daghan nga paagi aron matabangan ka sa imong sitwasyon. Sakto ka partner. Karon maghisgot ta kung unsay labing maayong tambag alang kang Ella. Para nako, kinahanglan gyud niya maghimo og time management plan kung kahibalo siya unsa ang una niyang buhaton, dili siya mapuno sa kakapoy. Oo, pero murag ang problema ni Ella kay murag gusto niya buhaton ang tanan, dili siya ganahan mangayo og tabang. Mao gyud pero importante nga siya ang makakat-on og delegasyon. Daghan biya ang member sa SSLG ug dili kinahanglan siya lang ang mohandle sa tanan. Sakto. Ang pagpangayog tabang dili pasabot nga siya mahuya nga leader. Ang tinuod nga leader kabalo mo pahat sa trabaho para mas epektibo ang grupo. Dugang pa, kinahanglan po niya magpahulay. Ang kakapoy makaapekto sa iyang performance sa eskwelahan o sa iyang leadership. Dapat siya mag-set og boundaries, panahon sa pag-eskwela, panahon para sa SSLG, o panahon para sa iyang kaugalingon. Lagi no, ang maayong time management kay dili lang nagpasabot sa pagtrabaho, kundi apil ang pagpangulay. Kay kung siya mismo gikapoy na, dili siya mahimong epektibong estudyante o leader. So, ang among tambag kang Ella kay, una, maghimo siya og time management plan. Ikaduha, magkat-on siya mopahat sa trabaho. Ug ikatulo, magpahulay og sakto. Kung buhaton niya kini, mas mamanage niya ang iyang oras ug malikayan niya ang stress. Hinaot nga makatabang kini kang Ella ug sa uban pang estudyante nga naglisod sa pagbalanse sa ilang responsibilidad. Kung kamo adunay gustong ipadalang sulat, ipadala lang sa atong programa ug atong tambagan ang inyong mga suliran. Kini ang inyong DJ Christine ug DJ Stanley. atong hinumduman ang hustong pagdumala sa oras usa ka yawi sa kalampusan. Hangtod sa sunod nga higayon, maayong adlaw kaninyong tanan.
Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarang tunawon, siskag tumor, Santon Herbal Capsule. Garantisado, Santon Herbal Capsule. Kagmay alivyo, Santon Herbal Capsule. Aprobado sa sayantipiko, ginaendorso sang mga eksperto. Santon Herbal Capsule, ang kapsula na epektibo.